Mga nasunugan sa sitio Pagting, Barangay San Roque, Nindakmen, Sugbo, nanawagan og tawang wabot sa 80 ka mga parimay ang naugdaw sa pag-ulbo sa sunog kagahapon. Ano ang report? Sa gym sa Barangay San Roque, nagdaso kini mga nabiktima sa sunog. Wa sila napunit ng mga kabtangan, human gilamoy sa sunog ang ilang mga panimay. Alas 2 pasado gahapon sa hapon. Sa record sa Bureau of Fire, 600 ka pamilya ang apektado. Mga sanina, then mga unlan, mga na, then mga sanina sa bata, kay lisod kayo, good. Kinahanglan ginamo diri sir kanang sa may puyo ug sa may pahilunan ni Mayor. Sa pag-ulbo sa sunog, daling mikatap ang kalayo sa mga panimay nga ginama lang sa mga light materials. Gani may abot pa kini sa Task Force Alpha ug na-control alas 6:58 sa gabi. 800,000 pesos ang gibana-banang danyos. Samtang gipadayag ni Mayor Edgardo Labella nga magkanawat og tag 20,000 pesos ang mga tag-iya sa balay nga nasunog. Samtang 10,000 pesos usab sa mga renters. Ipatuman usab ang reblocking sa dapit sa dili patugutang makabalik pagtukod ang mga nasunugan. Maghangyo lang sa mga well-meaning nga tong mga kaigsunan sa syudad nga mahimo makahatag sa tagdugang nga mga pagkaon nila, and then mga used clothing. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Disdak.